lang, ha? Apli, kumantay, kada puyog-puyog. Okay. May mga soap lain na. Yan o, kinara sa sud. Suba ka lang. Ito. Dim. Norte. Oblili. Wala na niyawi sa kwanza. Karte, alam. Ha? Bisa? Dali ako English ko. Di siguro eh. Wala. Di na maong yakag. Di maong yakag sa atin. Hindi na mga Kamu bos ka na nung yawi boss. As po, ano Wala na, boss. Bike load. Ilisan nila. Hindi sa nila. Ako na ito. Bago. Ilisan. We want for. Dili mo kwan. Doon ni kaya. Ilisan na pag. Ay, dali alam na. Hindi sa bagong ito. English mo tabat mo. Oh, Ay, happy sir. Application. Tigil na sir. Namagay master ki. Pwede na yung usod sa bangko. Namagay master ki. Boss, kayo kayo gilutan, boss. Okay. Oh, pasig na bomba dia. Pasig na bomba. Naula. Wala. Wala. Jim. Beer. Oh, Jati. Okay. Ada yang tahu dia? Ano niyawi sa board? Okay guys, kamu kembali na sama. Pugawin yang ini. Doon kita tadi. Gitu. Wala may force nga pagkakabigyan ako. Alam. Yawi ko ano no? Kanga oh. Poster ki ba? Alita na talaga dato.
Parking ba? Parking na nila ako. Kailan ba ko ni operation officer si Incabo? Niresign na din. Sign. Nako eh. Kailangan kay Incabo. Atong Marines. Wala ka na mo? Resign na pero. Sirin kabo ba? Paano si Incabo? Na operation of diba? Paano siya? Ha? Aliti na siya? Kape gapon. Ah, sige gadan. Kaubuto na ko. Marines lang ko. Karon puli niya dia kay Tagalog ba? Intense Marines. Sige pangalan na napuli niya pre. Sundalo yapon. Tagalog. Epilido. Retire si Dalo yapon. Yan, huwag na pa sa entrance, exit lang, secure lang natin. Makasood lang po. Makasood lang. Standby lang sa Tuh, tuh, tuh,